Nagkaduol na lang gyud ang Pasko, mas nagkaaligre na ang Cebu City. Gani gibuksan na ang Pasko sa Carbon. Makisadya kita sa live report ni Femari Dumabog. Fem, kumusta diha? Yes, lan alas 4 karong hapon gisugdan kining mabulukon nga parada dinhi sa Carbon Market dilin dulan sa 50 ka mga vendors gikan sa nagkadayang asosasyon ang nisalmot sa maong Pasko na dinhi sa Carbon. Gipanguluhan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang parada sa mga vendors dinhi sa Carbon Market. Uban sa Mayor ang Market Administrator Wine Seno, Raquel Arce ang Pangulo sa CCTO. Uban pa mga department heads. Lakip na usab si Lidwina Eco, ang General Manager sa Cebu 2 World, usa sa mga nagpalambo sa Carbon Market. Nagkadiyang pakulo sa matag asosasyon diin makita ang kamabulukon ug ka-creative sa ilang gihimo. Ang uban adunay touch sa superheroes. Di ginusab mawala ang naka-costume nga Santa Claus ug ang pagsaba-saba sa mga banda. Ang parada gisugdan sa kilid sa Freedom Park padung tuyok sa Cebu City Hall hangtod na dinhi sa sentro sa Carbon Market at tubangan sa Carbon Interim Building. Matod ni Eko nga bisan ko na doon na sila kalampuan nga gihimo sa Carbon Market apan gipadayon nila ang tradisyon sa mga vendors. Ang pagpaygay ng kabulokong parada simbolo sa pagsugod sa Pasko sa Carbon. Unang higayonan lan padayon paghapon nga nag-abot-abot ang mga nagkadayang asosasyon sa Carbon Market vendors dinhi sa Carbon Market dinhi sa sentro sa market sa Carbon kay dinhi usab ipahigayon unya ang usa ka santos nga misa lakip na usab ang usa ka hamubo nga programa alang na usab kini sa gipaabot karon nga Christmas tree lighting sa matag corner dinhi sa Carbon Market land aduna tay makita nga mga nagkadayang dayan-dayan sa Christmas na usab sila nagkadiya usab nga pagpapaymutaw sila mga Christmas tree nga nagkalanlain usab kini nga tema ug bato usab sa ni Eco ang Regional Manager sa Cebu 2 World nga usa karon sa ilahang gisabutan uban ang LGU sa Cebu City kung na mahimo ba nila nga buhaton ang food park o di ba ka ang Carbon Night Market matagabi sa pagkakaroon lan ang food park dinhi sa Carbon Market ang gihimo lang matagabi sa Biyernes, Sabado ug sa Domingo. Ug nigayuna lang alang sa to ang mga motorista nga buot ng wari dinhi sa Carbon Market ato lang paymangno kanila nga nakasinati gyud og paghuot sa dagan sa trapiko hinungdan nga katong gusto pa nga moari dinhi sa Carbon Market mas maayong planuhon nila ang ilang mga rota. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabog.